Nata karon sa ilalom sa bukid it sa solo tripping kaon with home. Actually, pag naa ko sa bukid, ma-feel na ko nga lamig sa paminaw, bugnaw ang palibot, nindot ang makita nimo ang mga kahoy, ang mga tingog sa langgam, and lahi-lahi nga tingog ang imong madunggan. Sama nga nga mga tingog. Ni-consume pa ko almost 3 hours nga binaktas para makaabot lang din eh. Lami kay maglaag-laag diri ug maglantaw sa palibot. Unya gitry sad na kog suroy din ha sa tunga sa lasang. Kanang kabaklay ka kay maamis kay makakita ka og dagkong punuan sa mga kahoy. Tanawa gud ang palibot kung unsa kanindot kung naa ka sa tunga sa lasang. Unya naa ko'y nakita din nga perting daghanang gid kaayo nga romblon, perting luaga o grabe kahinlo ang nasa ilawom. Unya samtang kapahulay dinhi magpabukal taog init tubig para atong humulan ning atong homing nga noodles. Unya samtang mopaabot ta nga mobukal ato linat-an, manguhataan ni nga klase nga dahon. Mao na siya ang atong silbi hapin. Ilatag ra nimo na din ha kay para pod ma-feel nimo nga dili pod kay tantong bugnaw. Unya pagkahuman ana ing ana na plaster na. Unya ni kuha sab ko aning bagang lumot nga nidikit sa kahoy. Unya ibutang nimo na siya sa bag para na kay humok nga unlan. Naunsa ka?